masa. Basta lugaw ang imong masa. Bantay mo? Ang buhay guys, parang live. Minsan mainit, malandong. Kadalasan mahihirapan tayo sa kalisod. So guys, welcome to my Kahoy vlog. So welcome to my vlog. So or to, bye bye. Mga tog sa ta guys. Tabong tani kay para di talamokon. Kuya. Binto. Kiss kuya. Kiss kuya. Kiss Inday.